Ayos ma'am, natay na kuan, tabo nga landslide kagani nga mga alas 3 to 4 p.m. karong hapon. Diri sa sitio sa Wiki, barang Pat, Malitbog, Bukidnon. Di na doon na kita'y duha ka biktima ug isa sa dato ang survivor sa maong landslide sa Moo. Ayun, asa ba ni mga biktima, sir? Naani silang balay, sir? Kani sila na wala ni sila sa ilang balay. Nagadto ni sila sa kaning portion nga uphill portion ba diri sa sitio sa Wiki kay nagpaligo na sila na ikaw nila na pressure hunting ba. So, unfortunately, apan sa pagkadto nila dito nga area nga sa kilid sa Pangpang, nikalit lang o dahili ang yuta. So, mautong ang duha natabunan. Ang isa nakaikyas ang isa. So, tulo man ang sila. Isa ang survivor o duha ang kasulti. Sir, pwede magpangayo ang identity, sir, sa kaning tulo ka-victim, ang isa is survivor? Yes ma'am. Kani ato ang survivor si Romulo Ladrada, 49 years old, no? Then ato ang casualty, magsuon naman silang tulo. Si Jesus Ladrada, 53 years old. Then si Guillermo Ladrada, 41 years old, mo ni ang mga casualties. Sir, taga Malitbog rin sila, sir? Taga sitio sa Wiki rin sila, barangay Patpat. Okay. Malitbog, no. Sir, ang katubang panghitabo kaganina, sir, nagulan ba diha, sir, sa dihang nahitabo ang mong landslide? Kani hinay raman ang ulan. So, katong pagkatabo is taligsik na lang ang gani. So, sa kwan po siguro, tungod sa sige ulan na ba, mga 3 days namang ulan diri. So, karatong Friday, ulan-ulan. So, medyo ang yuta is humok na siya. O to'y inungdan sa pagdahili sa yuta. Pero kana di nga... Yes, sir. Ma'am? Pero kana di ang area, sir, kanang nidahili nga yuta karon perminti na diha, sir, ga kainana? Usually ma'am, minana gid ang kakitabo kay Pangpang din kaya ni siya. Makita mo na yung terrain with Malitbog is ili mo sa area ba? Daghan kay siya na portion nga bakilid. So, landslide prone area gid siya. Sir, sige na, particular nga barangay, sir? Barangay Patpat, ma'am. Barangay Pat. Ayun, sir, asa na karon ang biktima, sir, gidala katong nakabsan sa kinabuhi, sir? Naana diri sa lokal ato nga punerarya, ma'am, diri sa Malitbog, ma'am. Pero nakabalo na ilahang kapamilya uban, sir? Yes, ma'am, ako nakabalo na, ma'am. Ayun. So, sir, basta na doon po kay pahimang no sa katawhan, sir, no, labi na gid diya sa taga Malitbog, sir, labi na ka nang hilig og mga treasure hunt, labi na karon nga sigulan ulan, sir, basta sin doon na kay pahimang no, sir, taga higayon, sir. Yes ma'am, daghan kay salamat no sa kaygayonan. So ang kapulisan sa Malitbog, Bukidnon, kami nagapahimang no ilabi na karon sa ating ulan. So nakabalo naman kita nga kani ato ang lungsod sa Malitbog is landslide prone area gini siya. So magbinantayon kita labi na sa mga porsyon nga kilid sa bungtod or kaning Pangpang kay diin kana mao gina siya ang dali nga ma-landslide. So ato kanang likayan nga mga area para ato sad nga ma-prevent no kani nga pangitabo. So subo pa malandungon nga adunay duha ka kinabuhi nga nakalas. So magampi kita og magbinantayan ilabi na karon sa panahon sa ating ulan. O maayong gabi, ma'am. Maraming salamat. Salamat kay sir.